Was apart karon magpadagata kay atong lihian ang bagong tuig para di na ta puro drawing, simple adventure lang gud, sugba kilaw ra. Om, om, om. Radar nato part. Magpadagata kay bag-o mang sugod ang 2024. Lihian nato kung tinuod ba jud na ilang giingon na palihi. May nuon og malihian kay ron nga mga barkada di na magsigig drawing. Nya abot na day may diri sa Hermits Cove. Ang atong location day kay Loginsan, Cebu City ra. Nya ang entrance nila diri kay 100 ra. Free cottage na na. Before di ta musud aw magpicture sa ta diri para natay kapanghambog ba na mga barkada di na magsigig drawing, buhato na. Di man Guys, mga to na may dito sa Hermits Cove, dito sa Ubos niya. Nami mga dala dring mga pagtulak ba. Dapat gini mga pakwan dito, mga soft drinks so at uban pa. Dapat gini nga sugaon. So dali, kuyugi mi ninyo sa among paglakbay, sa among pagka-adventure diring dapita. Okay. O diba, simple ra gud na dalaon gud na malingaw lang gud ta. Nya padong na day minaog kay usa ta makaabot sa dagat, munaog pataning ilang hagdanan. Yeah. Nya padong na day meron sa among cottage. Nya ang ato ding isugbaron kay Nukos. Nanasan ning Nukos ay basin deg mao na sa tuisod katong unang video na to. Nya na sa dite pasayan ug kinilaw. Nya ang galimpyo dian na kay si Apart Gerald Mike na siya magmikos-mikos anang kinilaw. Mikos-mikos man na yan insan. Nya di lang day nato ni disturbuhon si Apart kay di siya pa busy sa iyahang gibuhat. Nya gipaskan na din niyag mga kalamasers ning atong bangus. Nya samtang gabutang day sa lamas si Apart Gerald si Buyugom naglimpyo sa diri sa sagbot kay lami kuno kay ni ituslo ron sa kinilaw niya na isda. Nya ako tamang video ra kupot-kupot aning Nukos kay ga-imagine ko basin na sa nisud. Sa mga wala kakita sa tong video mao toy last na tong upload tan-awa ninyo kay aron makakita mo kung unsay sudi atong pugita mo nang ga-imagine ko nya gihatag na din ako diri ni Buyugom ang isda ug ang Nukos kay aron masugba day niya. Okay, music. Yo, ipasa ang baso, bukan ang ice, hipusa ng gadgets ug mga device, lamisa ang dama, way magbinabay, behavior hipusa, di mi kasabay, respetar kada usa, mangulitang tanan nga magsuka, way pugsanay ug walay balibaray, mga tulog tang tanan nga puro maglawaw. Sudan na ang tagay, ayaw balibad, dili ni mahim. Oops, sa nato be ato ra na i-continue ron kay luto na atong sinugba. Tilawan sa kung lasa ba jud? Okay, may man day pagkatimplang Apart Gerald. Nya si Buyugom day maglid sa tong prayer kay magpasalamat as tong Ginoo na nagapon tay nakaon ron. Aw pag humandig ampo kaon dayon. Tos lusok ka tapos hungit. Lami asukas kinilaw nya ato sa tilawaning unod sa kinilaw be. Nya ikaw nagatanaw basing gigutom ka alipunit lang. Nya ato sa videoan si Buyugom magkaon. Tan-awa nang kinit-kitan pero maglisod day nagtulon sa iyang gikaon. Nya ikaw diya pagplano na mo sa inyong barkada na magpadagat mo nya ay na mo pagdrawing. Nya kanisa day si Apart Gerald mura nakapass forward mo kaon. Back to music sa ta kay mga on tagtarong. Nya ikaw nagatanaw kung ganahan ka mo kaon ali magdungan ta paghukad diya kay tagaan kag sudan. Di pa managad, sulti lang og di na di sa pasagad, kasabot raman mi iwas sa labad, kung hurot na ato amaning punan, kuyog ta tindahan kitang tanan mag-uban, magjaming raguta, hangtod kita mapulan, magpalayo sa gugot, di gusto bikil, ayaw anang amigo nga nagpapapil, magtagay raguta, taman panuhuton, unsa imong gusto, kaya to ang paliton, tagay, pawala sa laay, wala mi kuratong kami inyong kasabay, ayaw og kahadlok, kung kami patikan, dalirang makitaan, bisan pagtabun. Unya iguman og kaon di man jud na mawa nga tong mga inom-inom. Nya di lang day ta magpalabig inom kay naparabati pamilya na ulian nato sa tuwa. Igo-igo ra jud na makauli og makapawas bidli sa atong gikaon. Maura jud di ako makasulti sa inyo ha. Part ay mo pagsigig drawing, take your time to go in the beach. God damn it. Daganang nakasabay sa amo ang tapok, kinsa may musabay, ali na mo diribay, mintra sayo ato ananing sugdan, bisan malit pa.